Napuno sa kasubaanan ang paglubong sa 12 anyos nga si Crystal Joy Abarquez ang dalagita nga linuog nga gipatay sa Toledo City. Sa dihang gilubong siya kagahapon sa hapon, nagdasok ang mga kabanay, higala, silingan ug mga nakisimpatiya sa pamilya sa sakit nga nadangatan. Lakip sa mitambong mao ang amahan sa biktima. Kinsan nabilanggo sud na sa 5 ka buwan. Human mitugot ang Toledo City BGMP nga makahatod kini sa anak. Wa kapugi sa mga ginikanan, igsuon ug uban pang mihatod sa paghilak sa dihang gisudong ang lungon sa biktima ug gisulod na sa pansyon. Taliwa sa pagbangutan sa pamilya, nagpasalamat ang inahan sa tanang mga mitabang ug miduyog sa ilang kagulanan. Samtang napasakaan na usab og kasong murder ang suspect kinsa paryente ra usab sa biktima. Kinumduman ni atong February 11, gireport nga na missing ang biktima ug ni atong February 19 sa hapon napalgan ang patayng lawas sa biktima nga nadugta na. Sa tabang kini sa usa ka iro, nakita ng biktima nga gihikot sa usa ka kahoy sa kalibunan sa barangay Ibo, Toledo City. Kamatayon ni ini, padayon pang gisusi sa kapulisan.